Siyang nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong nga nagahuna-huna sa kamatuoran diya sayang kasing-kasing ug walang magasulti ug dautan sa iyang dila. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siyang nga wala magdagman sa iyang isikatawo ni nagpasangin batok sa iyang silingan pinaagi kaniya ang sad-an gitamay samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatantong nga hilabihan sa iyang salapi ug wala mudawat og suborno batok sa walay sala. Siyang nga nagabuhat nining mga butangan dili gayud masamot. Ang naghimo sa